Ang Ginoo manasa ninyo. Ang Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaon ikaw o Ginoo. Usa na na kahigayon, may daghang mga makasasala, mga maniningil sa buhis, nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya, ang mga Pariseo o mga magtutudlok sa balaod, nagbagulbol nga nagingon. Kiring tawhana, nagabi-abi sa mga makasasala, huwag nakiksalo pagani kanila. Tungod din eh, misugilon kanila sa Hesus. Huwag usang kasambingay. Sa Hesus may padayon sa pagingon. Dihay usa ka tao, niya may duha kaanak na lalaki. O sa kaadlaw ni ana, ang manghod mingon sa iyang amahan, "Tay, atagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Musa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya kaanak. Tapos sa pipila kaadlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin. O bilangyaw siya sa layong dapit. Din ang iyang sarapi, giusikan niya sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita. O gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa, mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita. Kinsa may padala kaniya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Ug buot siya na mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy. Apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa kong amahan. Apan ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Musa, mupahawa ako nining dapita. Huwag mupauli ngadto sa kong amahan. Huwag sultihan ko siya. Tay, nakasala ako batok sa Diyos. Huwag batok kanimo. Dili na ko ang aing tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Musa milakaw siya o bipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kini, kayo siya sa balay, ang iyang amahan nakakita kaniya. Siya naluoy sa iyang anak o bidagan pagtagbo kaniya o gunya migakos o mihalok kaniya. Ang anak mingon sa amahan, "Tay, nakasala ako batok sa Diyos o batok kanimo. Dili na ako ang aing ilhon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. "Dali," siya mingon, "dadaang ari ang labing maanindot nga bisi o gisulog kaniya. Sunubi usab o singsing ang iyang tudlo o sapatusi siya. O kuhaa ang linaming nga nating baka o ihawa. Kay magkumbira kita. Kay kining akong anak na matay. Apan karon nabuhi. Siya nawala. Apan karon ikaplagana." Busa gisugda nila ang kumbira. Hining kayo na ang anak na magulang dito sa uma. Saya ng pagpauli o sa diha nga naduol na siya sa balay, iyang labati ang huni o panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugon o gipangutana. "Nagunsa man kamo niya." Ang sulugon mitubag,
Ang imong manghod gipauli na og ang imong amahan nagpaihaw. Salinami nga nating baka tungod kay ang imong igsuon na hiuli na nga baayo. Ang magulang na suko pag-ayo. Nga tungod diini midumili siya sa pagsulod sa balay. Busa ang iyang amahan migula og may alam-alam kaniya. Aron siya mosulod. Apan siya mitubag, tay, huna-huna aragod. Sulod sa daghang mga tuig, ako nagsilbi kanimo, ingon nga usak kaulipon. O wala ako magsupa sa imong mga sugo, bisan makausak. Apan unsa may gihatag kanako, wala gayod, bisag kanding nalang unta. Aron mag salo-salo maglipay ako oban sa akong mga higala. Apan kanang anak, nimo nagusik-usik sa tanan mong katigayunan oban sa dautang babay. Huwag sa iyang paghiuli, imuhinoong giihawan sa linaming niya nating bangka. Ang amahan mitubag, dong, ikaw kanunay uban kanako. Huwag sa imong atanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayod, niya magkumbira o maglipay kita. Kaya ang imong igsoon na matay o karon na buhi, nawala siya o karon hikaplaganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, mayong hapon na itong tanan. So itong mga driver sa Manhabal dire, nalaghan na magkani siya kita karon. No? Oh, oh, jamo, wala, jamo ba dyan? So, mingyo ko na ron. So, ba na to, mga driver sa Panhambang, driver sa tricycle, mga naninda o mga nanabo din eh, sa atong merkado. Mga igsoon, nindot kayo ang mensahe sa atong Ginoo karon. Kabahin sa parable of the prodigal son. Ang amahan, nagrepresentar kini sa Ginoo. Ang iyang mga anak, nagrepresentar sa tanang katawan sa Diyos kaniya din ni karon. Pero mudwell lang ko, sa usa ka anak, kay warang di mo taas sa kumwali, ang mensahe sa Ginoo makarelate ang tanan. Ang Diyos ay sama nining amahan ni nasa Ebanghelyo. Generous kay nato. Nihatag sa tanan na itong ipinahanglan sa pagkaon, sa tubig, sa hangin. Musuroy mo. Naman tayong hospital dire? Hila itong hospital dire? Ubay-ubay. Duha no? Duha ba yung hospital dire sa Valencia? Duha no? Musuroy mo sa hospital, ay ICU dito, kailang hangin, mahal kayo. Kung sa katangki na, mahal kayo. Yakin eh, huwag nyo ito magdadag, tangki ron. Unang kitang tanan nga niya din ni karon generous kay atong amahan. Nihatag siya sa tanan natong itinahanglan. Pero mura po itong prodigal son? Kung sa may naitabaw, anong prodigal son karon mga igsoon? Nagpalayo sa Ginoo despite sa iyang dihatag niya kaayuhan natong tanan. Kaning maayong panglawas na ito karon. Kanang imong nindot nga katog karon di na kabay ng kwarta, oy. Di ako'y gihilog, dato kayo. Di na datuan. Erko ng kwarto. Kinadakuag balay. Kutsun pa dyan. Ang higdaanan. Pagduaw na po dito makisunan. Ano sa'yo ang problema? Dili katog. Nindot na matayang kinabuhi. Nindot na sa diyang pudayanan. Pero yung problema, mga kaisunan, dili siya katog. Muntahan na ako ninyo, makatog ko? Uy. O dako kayo ng grasyaha, uy. O niya, makalimot ang pagpasalamat sa Ginoo. Tinoo, dili. O na, makarelate ha, nining prodigal son. Nining prodigal son, sira pa kayo. Niya kalimot pagpasalamat sa Ginoo. Muntahan na ako ninyo, kanang ordinaryo lang. Makatibaho ko po. Uy, makatimaho ko mo. Ya, kung di mo katimaho ko, delikado mo na. COVID na taaning tanan mo. Munang bisag simple nga pagpanimaho, ato nang iselebrate. Ganun man, gasa na sa Diyos tanan. Pagkadaghan ng gasa sa Diyos,
Nyato na angkon karong adlawa, e ang nato Ginoo sama sa amahan manggihatagon kayo. Unsa may gihat? Unsa may response sa anak? Nakadawat siya sa mga gasa? Nailain niya mga gasa? Gasa sa kinabuhi, gasa sa mayong paglawas, gasa sa mayong pagkatulog, gasa sa panghuna-huna, gasa sa mayong paglawas. Gasa mga. Ano ito po mag-isunan sa prodigal son? Iyang yusik-usikan ang mga gasa nga naan niya. Instead, mupaduol siya sa amahan, mupaduol siya sa Diyos, sa iyang gibuhat, nagpalayo hinoon siya. Pila kamilya ang iyang pagpahilayo sa Diyos, amahan. Masa yung naitabo sa iyang pagpalayo, nag-antos siya. Wala na siya kaon. Pag-abot sa grabe nga kalimidad, gutom atong lugara. Instead, maayon ta iyang kahimtang uban sa iyang amahan, unsay nahigaw man niya, mone, nagsubra ang pagkaon. Ningon siya nakaamgos siya sa iyang dako na sayo. O bingon siya, nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhunan sa akong amahan. Apan ako, ania, hapit na mamatay sa kagutom. So nakaamgo na. Ang amahan niya ay, gipasagdan na yun niya iyang anak. Ganong iyang ipasagdan? Yara gitugutan ba? Pero wak buhi eh. Murag tabanog ba? Gitugutan pero wak buhi eh. Ingon anak sa, gipasagdan na karon la. Hubog-hubog niya! Bisyo! Sugal! Pasagdan na sa Ginoo. Pero nikasakit anak, Lord, no? Ayuan daw ko, Lord. Ay, no? Mutawag ng pari. Tinoo dali. Muna nga, karon sama taning prodigal son, ang tanang atong kusog, ang tanang atong bahandi, atong gihurot sa kalingawan. Pero sa dihang nag-antos na siya, masay ni tabo, nakaamgo siya. Muna po'y nindot sa kining usa ka anak nga masupilot. Ang kanindot lang niini niya, gawas nga makasasa siya, niangkon siya. Masay ang iangkon, dako kayo sa'yo. Ikaduha, nagpaubos siya. Sumuri ni, taliwala sa tumaga magkasasa, ang nindot ani, muangkon lang dito. Ikaduha, magpaubos sa. Masay ang gingon. Nag-practice na siya kay, mubalik naman ko. Kung saan may nagupagsulting tatay ha, uwaw magkayo. Imagina ka ni pangayo na akong kaptangan, puhi pa siya. Daw, gitunglon ako ang akong kagalingong amahan. So, nag-practice siya. Mauni akong isunti. Paminawan niyo yung practice. Tay, nakasala ako batok sa Diyos o batok kanimo. Dili na ako ang ayong taugon ng imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong sinuhulan. Nindot kayo niyang mga statement ba? Balikon ako ha? Tay, nakasala ako batok sa Diyos. Nagpaubos na siya. O dili lang ako nakasala sa Diyos, apil lang imo tay. Dili na ako angay nga taugon nga imong anak. Grabe no? Tay dili na ako angay nga taugon pa nga usas sa imong mga anak. Masa iyang ingon, isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Grabe ang pagpaubos sa ikaw galingon. Usay na itabo, pagbalik niya, bisan pag libo kalibo ang imong mga lakang palayo sa Ginoo, pila na kamilya ang atong pagpalayo sa Ginoo, usa lang kalakang pabalik sa Ginoo, ang Ginoo magdagana pagtagbo kanato. Asa mabasa? Nasa Ebanghelyo ron. Ato itiwa sa Ebanghelyo, kinalindutan. Usa na itabo, pagbalik niya, usa lang kalakang, ibalik ang baong anak na masupilon. Tiwaso na itong pagbasa. Apan, layo pagani kayo siya sa ilang balay. Ang iyang amahan nakakita kaniya. So layo pa gani ang iyang anak, ang amahan niya ay nagtanaw kanunay sa iyang anak. Sama usab niya na ang Diyos. Kita nga iyang mga anak, ang Diyos nagtanaw bisan asa tapado. Diyan ko mga amigo, sa musuway ko nung mingsuod o nightclubs, nanood sila nightclubs. First time nila. Pagsuod nila dito, nang ganahan sila, kaya na ano yung babae nagsayo-sayaw. Nagsayo-sayaw.
Nya perti jung bapaha. Nya ang music makaiksunan mo mani. God is watching us. God is watching us from a distance. Uy, manggawas na dire. No, God is watching us. Masa ikibutang dire sa Ebanghelyo. Layo pagani kayo siya. Ang Diyos. Ang iyang amahain. Nakakita na kaniya. Unsa may gibati sa mahain sa pagkakita sa iyang anak. Siya naluoy sa iyang anak. Nawa? Kung natanaw ang Diyos na karon, ang Diyos na puno sa kaluoy, datong tanan nga niya din karon. Huwag ito lang na devotion to divine mercy. Okay, we are saved not by the justice of God. We are saved by His mercy. Nabay na devotion ninyo din yung divine justice? Hoy, why makapasar na to? Kung ang hukom sa Ginoo nagbasi lang sa hustisya, why makapasar na to? Apil ni Lagwali, di kapasar. But thanks be to God with His mercy. Ang amahan na luoy, tanawa, ako rin hinay na yung pagbasa, kahit pati yung ninuta. Ang amahan na luoy sa inyong anak, o midagan pagtagbo kaniya. Imagina ka. Kung makasain yung anak karon, moangkon pa ba mo na imong anak ang imong anak? Nabantay mo kung ang inyong anak ipatawag sa guidance counselor kay nakasa sa inyong eskwelahan. Daghag violation sa eskwelahan. Kung sa may isultis nanay, mo report sa tatay. Dali! Ipatawag na puta sa guidance counselor, dali. Tungod anang imong anak, dili na akong anak. Tungod sa imong anak, himingog atong anak. Kung makasama di ay, dili na atong anak. Tungod na sa imong anak. Pero kung ang imong anak, valedictorian, manya cum laude, no? O summa cum laude, inigpaso, sa may sultis kinikanan, ako ng anak. Ako ng... Kung maayong performance anak, dili na ang kunon. Ang kunon. Kung maayong performance, ang kunon. Pero di gani maayong performance, dili na ang kunon. Tinoo, dili. Pero lahi ang atong Diyos. Basta mo balik na kaniya, ang Diyos magdagan pagtagbo kanato. Ugon niya migakos, ano ha? Ugon niya migakos og mihalok sa iyang anak. Wow, atong papakan ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari. Ugon na ang Ginoo nga atong gisimba. Mao na ang Ginoo nga atong gialagaran og mauna ang Ginoo nga atong gisangyong karong hapuna, mga kaigsoon. Mao ni mayong balita. Tan-awa ninyo. Nagka-counter na ang amahan o ganak. Nag-practice lang to siya. Balik ko na to, ito practice niya. Tay, nakasala ako batok sa Diyos. O batok kanimo. O, dili na ko angay nga tawgon ngay mong anak. At tuwi to mo'y, isipan na lang ako nga usa sa imong sinuhulan. Pero usa yung itabo, wa niya matiwas ang iyang i-practice. Na unsa mang linya ang wa niya matiwas. Atong basahon. Ready na mo? O mingon ang anak sa iyang amahan, Tay, nakasala ako batok sa Diyos. O batok kanimo, dili na ako angay nga ilhon nga imong anak. Period. Wa matiwas. Unsa mang linya nga wa niya matiwas, isipan na lang ako na usa sa imong sulugon. Nganong wa ipatiwas sa amahan? Tungod kay ang tanaw sa amahan nagpabilin nga sa pananaw sa amahan wala mausap, ikaw gabon ang akong anak. Dili ko gusto og isipon ka nga usa sa akong sinuhulan, usa sa akong sulugon, usa sa akong ulipon. Busa mga kaigsunan nga niad ni karon, ang pagtanaw sa Dios kanato, kitang tanan nga niad karon, bungol o di bungol, puro ta mga anak sa Diyos. Amen. O sa pagkisulti sa amahan, mingon ang amahan, mitawag siya sa iyang sulugon. Dali, siya mingon,
Dan angari ang labing maanindot ka bistik. Nawa. Di bawa naman dyan sa'yo klaro nga bistik. Gibalik ang bistik niya, ang iyang dignidad, isip anak sa Diyos. Gibalik sa Diyos amahan. Kaya naman, gibalik sa sa'yo sa bakat. Kung sa'yo ipasunod, labing anindot nga bistik. Kung sa'yo ipasunod, labing anindot nga bistik. Dili okay-okay. Labing anindot dyan nga bistik. Ang ipasulob sa Ginoo sa atoa, taudig singsing ang iyang tudlo o sa patusis siya. O katong linaming ang mga nating baka, iyawa! E karong adlawa, magkubira kita. Ginoo ka ng pagpangumpisal, muna ang pagbabalik na to sa Ginoo. Muna ang gi-invite kita sa Ginoo karong hapuna. Kinsa gi-invite? Kitang tanan, apilin nagwali karon. Invite kita nga magsik-uli kita ngadto sa Ginoo. Asa man ta magig-uli sa Ginoo? Mo nay gisulti ni San Pablo sa ibanghi sa iyang sulat karon. Ningon si San Pablo, nangalyo po kami kaninyo nga magkig-uli kamo sa Dios, pinaagi kanamo. Kay kami ang nakadawat sa Ministry of Reconciliation. Kinsa, asa ta magig-uli sa Dios? Pinaagi sa Ministry of Reconciliation nga naa ni San Pablo o sa mga kapariyan. Manang katawahan sa Diyos kaniya din ni karon, maglumba kita sa pagduol sa Diyos. Kay usalang kalakang ang Diyos magdagana pagtagbo ka na to. Sa pagpaambit siyang kaluoy, sa pagtagbo ka na to, pag-akos o paghalok ka na to. Ogaw na imayong balita nato karong adlawa mga igsunan. Mingon siguro ka, ako na kayo mga sa padre, dili ako ang ayan nga musampit sa ngalan sa Ginoo. Ayaw kalimot, kaningon ang ato Ginoo sa Mateo 9:13, wala ako moanhi aron pagpangita sa mga matarong na. Mianhi ako aron pagpangita sa mga makasasala aron akong danihon. Paron akong luwason. Pusa kitang mga makasasaa matang tanan nga niya din ni karon. Pusa mga igsunan, kita di ay ang hinungdan nganong nahimugso ang atong Ginoo. Kita di ay ang hinungdan nga nagpakamatay ang atong Ginoo dito sa cross. Kita di ay ang hinungdan nga naghula siya sa iyang kagalingong dugo dito sa Kalbaryo. Amen. Pusa ayaw pagingon nawa nay nahigugma kanimo. Kay dunay dili tao, dili ordinaryong tao, Diyos sa mga Diyos, nga andang muhalad sa iyong kinabuhi, alang ka natong tanan. Pamatot pa ni San Pablo, nakadungog siguro kamo, nga dunay halangdod yung mga tao, gipakamatyan o mga sundalo. Dunay mga magpakamatay sa mga halangdod yung mga hari, kay tungod sila kay halangdod. Apan karon pa kita kadugog, na doon ay usa ka Diyos, na andang magpakamatay, na itong mga taong nga may direksyon sa kinabuhi, na itong mga taong nga nasa laag, na itong mga taong nga nangamatay, tungod sa itong mga sala. Ugmao ka na, ang atong Ginoong Heso Kristo, nagpakamatay para ka natong tanan. Busa kitang tanan nga niya din ni karon, dako kaayo ang pultahan sa paglaong. Nagihatag sa Ginoo, ka natong tanan. Atong pagpakan, ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo, sa nindot kay mensahe, nga iyang ipaambit na to karon. Ang kanta ni Sir Sido kanina, ang pulong na matapong, ang pulong talagsaon, ang pulong nga ginamithi, ang pulong sa kinabuhi. Amen!